Ezekiel chapter number 18, verse number 1. Magbasa ta sa upat ka verse. 1, 2, 3, 4. English una, basay ka duha. Kung wala kay Biblia, okay raman. Pwede ka maminaw lang. Kung nasa, amen? Tanamaning dogpaleo para sa magbasa pulong sa Diyos. Ezekiel chapter number 18 and verse number 1. The word of the Lord came unto me again, saying, What mean ye that ye use this proverb concerning the land of Israel, saying, The fathers have eaten sour grapes, and the children's teeth are set on edge. As I live, saith the Lord God, ye shall not have occasion any more to use this proverb in Israel. Behold, all souls are mine. As the soul of the Father, so also the soul of the Son is mine. The soul that sinneth, it shall die. Masaya. Ang pulong sa Ginoo miabot nganhi kanako pag-usab nga nagaingon. Unsay pasabot ninyo nga kamo naggamit niini nga panultihon may tungod sa yuta sa Israel? Nga nagaingon ang mga amahan mikaon og aslong nga mga ubas o ang mga ngipon sa mga bata nagangilo. Ingon nga ako buhi, nagaingon ang Ginoo nga Dios. Kamo dili na makagbaton pa og kahiyay, nasayop ko. Kamo dili na makabaton pa og kahigayonan sa paggamit ni ini nga panultihon diha sa Israel. Tanawa ang tanan kalag akwa. Ingon sa kalag sa amahan, mausab ang kalag sa anak akwa. Ang kalag nga naga pagkasala kini mamatay. So my message comes from verse number 2. Nagangilo nga mga ngipon. Nagangilo nga mga ngipon. Pwede mo katawa karon kay saad ko nimo. Dilita mo kataon ya. Nagangilo nga mga ngipon. Magampo ta. Dayon ko mo magalingkod para sa mensahe karon. My Father, would you please bless the message this morning? Would you fill me with your spirit as I preach? Would you empower me? Would you strengthen me? Would you help me, God, to be fully yielded to your spirit? Dear God, would you please guide me, empower me? Lord, help me, Lord, to give our people what we need today. Holy Spirit of God, paliog, tabangi ko, samtang magwali ko sa imong pulong sa imong mga tao. Help us, God, please, Lord, we need you. Pray in Jesus' name. Amen. Pwede ko mo maglingkod. Dari sa atong teksto karon buntag na istorya nga medyo makalibog. Well, dili istorya gayud. Sa kamatuoran ang Diyos nagyaw-yaw gamay kabahin sa usa ka panultihon, usa ka proverb nga kumen kaayo gisubli-subli sa katawhan sa Israel niyanang panahon na. Kinsa nakasabot sa pulong subli or subli-subli. Sa English, repeat. So, sa Bisaya, pagsulti balik. That's subli. Naius ka panultihon o sa ka proverb nga nahimong nang popular kaayo diha sa panahon ni Ezekiel. Now, ang pulong proverb, ang pulong panultihon, nagpasabot nga ang usa ka mubo nga pamahayag nga dali masabtan bisan medyo lalom ang kamatuoran. Nagdala siya sa lalong nga kamatuoran pero dali masabtan tungod mubo kayo ang pasabot.
Siyempre, kitang tanan familiar kayo dari sa mong church sa Book of Proverbs. Ang basahon sa mga panultihon ang gisulat ni Solomon. Ang Diyos nagkamit ni Solomon nga nagsulat ni Ana ug nindot gyud ang Book of Proverbs. I love Proverbs. Nagsunod sa Book of Psalms. Nindot gyud ang Proverbs. Pero dili ang tanan panultihon tinuod. Naidagang proverb nga naggikan sa kasing-kasing sa tao, dili gikan sa pulong sa Dios. Dili ang tanan panultihon maalamon alang sa atong kinabuhi. Og niya ng panahon na sa diyang si Ezekiel nagwali, na usa ka panultihon nga gihigugma sa mga batanon niya ng dapita. Tanawon na to ang verse 2 pag-usab. Ezekiel chapter 18 verse 2, maglantaw ta niini nga panultihon, niini nga proverb. What mean ye? Ang Diyos nag-istorya diri, pinaagi sa iyang maguwali nga si Ezekiel. What mean ye that ye use this proverb concerning the land of Israel, saying, so kinit diri ang sunod, kinit man ang saying, kinit man ang panultihon, kinit man ang proverb. The fathers have eaten sour grapes, and the children's teeth are set on edge. Ako mo ba sa panultihon ra sa Bisaya, ang mga amahan, kinsa man ang mga mikaon og aslom nga mga ubas, og ang mga ngipon sa mga bata Nagangilo. Now, unsay pasabot ni ini? Dili kini lisod, pero dili pud ta diretso makasabot ni ini sa atong culture karon sa Pilipinas o dito sa US. Pero dili lisod. Maghatag ko ninyo sa illustration on dali masabtan. Nagsugod na baka og kaon sa bunga nga gitawag iba or iba. I don't know how to say. I don't know that word. Iba. Kabalo mo niya na, wag yun ko nakasulay o di ko ganahan, kaya nakadungan ko nga aslom gayod. Nga naman, ikaw mag-torture sa imong kaugalingon, wag ko nakasabot. Kinsa ganahan sa mga aslom nga butang? Hawak mo mga tautan! Joke. Kinsa nagkaon, nagsulay ka sa iba. Naglusod ko sa pronunciation, iba. Ako magsulti sa akong paagay, kung sayop, wakoy lapot niya na. Alright, kinsa nagsulay sa iba? Nagsulay. Nagngilo ba ang imong ngipon? Oh, nagngilo gyud, di ba? So, ang pagngilo mao ang, watch now, resulta sa pagkaon sa aslom nga butang. Di ba? Importante kayo ang pulong resulta. It is a result. Nakoy usa kadugang pang pangutana. Nagbantay baka sa uban nga nagkaon og iba. Nagbantay ba? Lamig yun. Buang! I think I've stepped into a sisterly argument here. Samtang ang lain tao nagkaon sa iba, nagngilo ba ang imong ngipon? O dili ra? Siyempre dili. Kaya siya ang nagkaon. Di ba? Ikaw wala. Jake just got that joke. Loading. Siyempre, dili magnilo ang imong ngipon tungod na lain nga nagkaon sa aslom nga butang. Pero kana gayod ang ilang gipasabot ni ining panultihon. Let's read it again. The fathers have eaten sour grapes. Kinsang nagkaon sa aslong nga mga ubas. And the children's teeth
are set on edge. Kinsang nagngilo sa ngipon. Ang mga amahan, mikaw nag-aslom nga mga ubas, o mga ngipon sa mga bata, nagngilo. Kini mga ang pasabot ni nga panultihon. Ang mga batanon niya ng panahon na nagsulti, ang among mga problema karon, mao ang resulta sa mga sayop sa mga tao nga nag-una kanamo. Sila nagkaon sa aslom nga ubas, ug kami nagnilo sa ang among ngipon. Kinit man ang ilang gihimo, nagbaso sila sa ilang kahimtang, sa ilang mga amahan ug katigulangan. Now, kini dalios ka bagong panultihon diha sa panahon ni Ezekiel. Morag nadugay gyud kini nga panultihon atong makit-an pod kana sa Jeremiah. Same did I say parable? Same proverb is also in Jeremiah. Go to Jeremiah 31 verse 29. Si Ezekiel ug si Jeremiah nagwali sa priyong nga panahon, nag-overlap sila sa ilang ministry. Buhi sila sa priyong nga panahon. Si Isaiah nag-una gayud kanilang duha, pero si Jeremiah ug Ezekiel nagwali sa priyong nga panahon sa kaysasayan sa Israel. Jeremiah 31 verse 29, we see the same proverb. Priyong nga pagbasol. Jeremiah 31 verse 29. Jeremiah 31 verse 29. Kuna na, say amen? In those days they shall say no more, the fathers have eaten a sour grape, and the children's teeth are set on edge. But everyone shall die for his own iniquity. Every man that eateth the sour grape, his teeth shall be set on edge. Niyato nga mga adlaw, sila dili na mo ingon pa, ang mga amahan nakakaon og aslong nga ubas, o mga ngipon sa mga bata, nagngilo. Apan, ang matag usa mamatay alang sa iyang kaugalingong nga kadautan, ang matag tao nga nagakaon sa aslong nga ubas, ang iyang mga ngipon mongilo. So diri pod sa Jeremiah, ang Diyos nagbadlong sa mga tao kabahin ni ini nga proverb. God doesn't like this proverb. Ang Diyos dili ganahan kung ang mga tao magbaso sa upan para sa ilang kaugalingong mga problema. Pero, popular kaayo nining proverb diya sa panahon ni Ezekiel og Jeremiah. Ikadua ra makitaan na to. Pero klaro man tungod sa pagsulti sa Ginoo, klaro man makitaan na to nga kini nga proverb gigamit lukop sa nasod si Israel, and it made God mad. Silang mga batanon nahigugma ni ini nga panultihon. Lukop sa tibok gingharian sa Juda og dito sa Babylon. Si Jeremiah ug si Ezekiel nagwali sila sa priyo-priyo nga panahon, pero lahi ang lugar. Si Jeremiah siya nagyapon sa Jerusalem, pero si Ezekiel siya gidala ngadto sa Babylon uban sa pinakaunang grupo nga mga bihag gikan sa Jerusalem, gikan sa Juda ngadto sa Babylon. So si Ezekiel usa ka binihag dito sa Babylon. So siya nagwali sa mga prisoners, mga tao nga gidala nga diya sa pagkabinihag gikan sa Jerusalem, gikan sa Juda ngadto sa Babylon. So si Ezekiel nagwali sa mga tao nga gihukom sa Dios diri sa Babylon. Si Jeremiah nagwali sa mga tao nga gihukman sa Dios diri sa Jerusalem. O diri sa Jerusalem o dito sa Babylon, pareho ang panultihon. Ang tanan natong mga problema karon, mga resulta sa decision sa atong mga amahan. Popular kaayo. Ganang gayud sila magbaso sa ilang katigulangan, mubaso sa ilang kinikanan. Sila nagsulti, sila among kinikanan. Sila ang nasayop. Sila ang nagkaon sa aslong ng mga ubas. Nga naman kami ang nag-antos tungod sa ilang decision.
Kami ang nagngilo sa tungod sa ilang desisyon. Kami ang naanini nga kahimtang karon tungod sa mga decision sa among katigulangan. Kini dili ang among sayop, kini tungod man sa ilang mga sayop. Kanayang gisulti nini nga proverb. Magbasol-basol. Kana manggod ang uso sa ilang culture. Kung ang problema mo sa ilang kinabuhi, kini tungod lang sa akong kinikanan. Nakakita ta dali sa culture. Diya sa mga tao, diya sa panahon ni Jeremiah o Ezekiel. Now, kinanglan ka nakasabot, kini na itabo, duo sa 2,500 years nilabay. Kini 5 or 600 years sa wala pa si Kristo na tao. So 2,500 years milabay. Unsay culture nila, unsay uso sa ilang culture. Magbaso sa ilang kinikanan para sa ilang kaugalingon situation. Para sa ilang kaugalingon mga decision. Ako naghimon ini tungod akong kinikanan Ug nakoy balita alang kaninyo karong buntag. Diri sa Dapitan City, Zamboanga del Norte, Philippines. Kana manggod ang atong culture gihapon sa 2024. Nahigugma gayutang mubaso sa atong ginikanan alang sa atong kaugalingong mga decision. Nahigugma gayutang mubaso sa atong mga problema sa corruption diha sa government. Nahigugma gayutang mubaso sa atong pagkapobre sa lisod nga economy sa Pilipinas. Imbis sa paglantaw sa atong kaugalingon batasan. Ang tao mo mata alas 10 sa buntag dahil magreklamo nga wala siya'y trabaho. Hey, lasod ang economy sa Pilipinas. Nagtulog ka hangtod alas 10? Hey, man! Kanak yun ang atong culture diri. I told you earlier, delete na tamo katawa kung mubot sa mensahe. Nakoy balita alang kaninyo karong buntag. Ang Diyos wala midawa niya nga alibay diya sa panahon ni Ezekiel o dili siya modawa niya karon. God believes in personal responsibility. Ang atong Diyos nagatuo sa kaugalingong responsibilidad. Ang Diyos na gayon kanila, dili na kamo makagaman niya nakapanultihon ang tanan kalag akwa. Ako mohukam imong amahan para sa iyang decision, pero ako mohukam gyapon kanimo para sa imong decision. You listen to me this morning. Dili gayud ka makausob sa gipang buha sa mga taong nag-una kanimo. Pero ikaw gihapon ang naay responsibilidad para sa imong kaugalingon mga decision karon. Kikapuy ko sa mga tao magreklamo kabayan sa ilang kinikanan. Nagpakarong ingno nga kanang mayong alibay para sa ilang pagsalikway sa Ginoo. Kung imong mga ginikanan wala gayud mipakita kanimo sa gugma nga imong gikinahanglan. Kana dili mo hatag kanimo sa katungod nga motalikod sa imong Dios. Ang Dios wala nakasala batok nimo. Unsay sala sa Dios? Akong kinikanan, akong nag-inganat tungod akong ginarararaw. Unsay sala sa Diyos? Walang akong kinikanan, kanunay, balik-balik magyaw-yaw ka na ako, kabayan sa akong mihaging mga sayo. Kanamo rin naligot-kot ko sa akong kinikanan, kay kanagyo nilang batasan. Kanabang rason, dali ka mag-faithful sa church? Magsalikway taasa, Ginoo tungod na sayop. Diya sa imong kinikanan. Alibay lang. Just imagine, ang Diyos mihata na to upat ka bisita para sa mensahe sama ni ini. Wow! Alibay. Unsay kalabutan sa sayop sa imong mga
kinikanan sa imong pagsalikway sa Ginoo. Watch me now. Kung tama sulti, wala akong nagalagad sa Ginoo karon tungod sa gibuha sa akong kinikanan. Kanaos ka alibay lang nga gamiton sa mga daotang tao nga wala na gugma sa Dios. Ouch. Welcome to Truth Baptist Church. Gikapoy ko sa mga alibay kabahin sa mga kinikanan. O kini ang katalagman. Kini ang katalagman. Diha sa kinabuhi sa tao nga na ligut-gut sa iyang kinikanan. Kanunay, mutumong sa imong pag-awat sa mga sayop sa kinikanan nga gidumtan nimo. Did I say that right? Nasuko ko sa akong kinikanan. Pohon-pohon, mahisama gayud kanila diya sa imong kaugalingong panimalay. Kay wala ka nakakaton gikan sa iyang sayop. Nag-aawar ra gyapon! Sila nalagot sa ilang kinikanan sama nga ikaw nalagot kanila. Anak ka sa priyong nga dalan. Sila nag-una nimo, ikaw nagsunod. Mutumong ka sa priyong nga lugar. Pohon-pohon mo sakit ka sa imong anak sama nga imong kinikanan nagsakit kanimo samtang mag-alibay ka. Amen. Dili gayud ka makasala tungod sa mga sayop sa imong ginikanan. Makasala man ka tungod ganahan ka og sala. Kanara, wala lain. O paminaw na ko karon, kung maguba gayon ang imong kinabuhi, kana dali mahitabo tungod sa mga sayop sa imong ginikanan. Kana mahitabo tungod ikaw naggamit ni ana, ingon nga imong alibay sa paghimo sa bisan unsa nga ikaw ganahan, o ang bayad sa sala kamatayong gyapon. Kung dautan ka, dili ka dautan tungod sa sayop sa imong ginikanan, dautan ka tungod ganahan man ka. Ouch. Naigugma ta sa pagbasol, di ba? Pero ang pagbasol kanunay padulong sa pagkaguba sa imong tibuok kinabuhi. Turn with me to 2 Peter chapter 1 verse 3. 2 Peter chapter 1 verse 3. Kanang ko mupahayag kaninyo karon, ang pagbaso sa uban dili mag-ayo sa bisan unsay problema sa imong kinabuhi. Wala ra niyo sa not one. 2 Peter chapter 1 verse 3. Look at this with me. According as his divine power hath given unto us all things. How many things? How many things? All things that pertain unto life and godliness through the knowledge of him that hath called us to glory and virtue. Sumala sa ang Diyos nung agahom nga nakahatag na nganhi kanato sa tanang mga butang nga may kalabutan ngato sa kinabuhi ug pagka-Diyos nun. Pinagi sa kahibalo may tungod kaniya nga nakatawag na kanato ngato sa himaya ug maayong gawi. Paminaw na ko karon kung naluwas na ka, ang Diyos mihatag na kanimo sa tanan nga imong gikinahanglan na aron mo sunod kaniya. What na kay alibay? Ang tanan mga butang na ay kalabutan sa Diyos nung nga pagkinabuhi. Tanan, iyang gihatag na kanimo. Busa, kung dali ka mo sunod sa kabubuton sa Diyos, kana way labot sa gibuha sa imong kinikanan, kana nagikan sa imong kaugalingong decision gayud. Kung maguba ang imong kinabuhi, kana mahitabo, tungod ikaw magdesisyon nga magsalikway sa Diyos, bisan siya ni hatag kanimo sa tanan nga imong gikinahanglan. I feel like a machine gun. Look at the next verse, verse 4. Whereby are given unto us exceeding great and precious promises, that by these ye might be partakers of the divine nature, having escaped the corruption that is in the world through lust. Pinaagi ni ini gihatag nga ni kanatong naghingapin kadako og
ug ka bililhong nga mga saad. Aron pinaagi niini kamo mahimong mga umaambit sa Dios nung kinaiyahan nga nakalingkawas na sa pagkaduno nga anaa sa kalibutan pinaagi sa pang-ibog. Kung ang Kristohanon ganahan mo ikya sa pagkaduno nining kalibutana, pwede manggod. Pero akong kinikanan, pwede manggod. Pero naikalis sa akong wala ko nagbati sa gugma sa akong kinikanan. Kanunay magyaw-yaw sila. Hey! Pwede manggod kung ganahan ka. Kayang Diyos mihatag na kanimo sa tanan nga imong gikinahanglan. Siya mihatag kanimo sa kaluwasan. Dayon siya mihatag kanimo sa iyang kompleto nga pulong gitawag ang Biblia. Nini nga pulong sa Diyos makaplagan nimo ang kasalbaran sa tanang problema nining kinabuhiya. Nining pulong sa Diyos makaplagan nimo kining pulong sa Diyos makaplagan nimo ang tanan tubag sa tanang mga pangutana. I'm messing up my grammar. Dili sa pulong sa Diyos makaplagan nimo ang paggiya alang sa tanang kahimtang and God gave you the book. Kung wa ka kabalo sa tubag, wa ka kabalo sa saktong padulngan para sa imong kinabuhi, ang problema wala ka nangita. Wala ka nag-faithful sa church aron makadungo sa pulong sa Diyos kikan sa baba sa pastor. Dayon siya mihatag kanimo sa iyang balang espiritu sa paghatag kanimo gahom ug paggiya diha sa imong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Dayon siya mihatag kanimo sa uska iglesia diin ang mga tao na igugma kanimo ug magampo para nimo. Dayon siya diha sa iglesia ang Dios mihatag kanimo og pastor nga naigugma kanimo ug mawali kanimo sa tibok kamatuoran sa Dios. I'm saying this morning, ang Dios mihatag na kanimo sa tanan nga imong gikinahanglan aron mutuman sa iyang kabuton ug wala na kay alibay kung magsupak man ka kaniya. Padayon, pwede magbaso sa imong kinikanan. Mas basin ang imong teachers. Magbaso. Akong mga teacher, dili fair, na favoritism. Wah. Maghila ko ba nimo? Welcome to planet Earth. Kailangan tamo undang sa pagbaso sa uban o pagdawas sa responsibilidad sa atong kaugalingong mga decision. Ang Diyos mihatag nimo sa tanang nga imong gikinahanglan. You know what that means? Kanang nagpasabot. Kung wala ka nag-follow sa iyang plano, ikaw man ang problema, dali imong kinikanan. Kung ikaw uska bakakon, nagpili ka niyana tungod kay ganahan ka. Uy, we just reached application time. Ako, di ka po good ko sa mga bakakon. Mga tao, nagtawag sa ilang kaugalingong nga tigsunod ni Kristo pero mamakak diretso. Aron mo kuha kwarta, aron mo likay sa kaulaw, aron mo kuha sa mas mayong nga grado. Magabasol ka ni bisang kinsa. Pero sa kamatuoran, kung bakakon ka, ikaw ang nagpili ni Ana. Ang imong ginikanan, wala nagpugos ni mong nag-ingana. Wala pa ko nakakita sa kinikanan. Pamakak na! Wag yun ko nakikita ni Ana. But I will say this, parents, na daghang kinikanan mo tulo sa ilang mga anak na mamakak. Ang 5-6 mobot sa balay, kamusulti, na siya nga wako dire. Na siya sa gawas. Wow, daghang chinilas, walay tao, ha? Mga kinikanan, magtulog ba ka sa imong mga anak mamakak? Paminaw na ko mga batanon. Kung ikaw us ka bakakon, ikaw man ang nagakaon sa aslom nga ubas ug ang imong ngipon ang magngilo. Kung ikaw us ka kawatan, nagpili ka niya na tungod kay ganahan ka. Si Pastor Mike nabay kawatan sulod sa Baptist Church na amanggod.
Ganahan ba ka ako maglista sa whiteboard? Kabalo ba ka? Pas kabalo gyud. Oh, Pastor Mike, nagkawa ko tungod kay pobre ko. O ikaw magpabili nga pobre hangtod mamatay ka. Wealth gotten by vanity shall be diminished. Ang katigayonan nga makuha pinaagi sa kakawangan mo kunhod. Ang Diyos nagsulti, go ahead, pwede ka mo kawat. Pwede ka mo baligya sa imong boto. Pwede ka magsugal. Pero bisan unsay ginansya nga magikan niya nga kakawangan, ako mo pakunhod niya na. Pobre ko, tungod sa economy, what may choice, tungod, lisod kayo, pikyang kahintang diri sa Pilipinas, ang Diyos, mag-atiman sa iyang kaugalingon, anak! Kung ikaw magkawa sa gamay, magkawa pod ka og dako, ang diferensya lang sa tao nga mukawa sa gamay nga butang ug tao nga mutuli sa bangko, simple kayo. Mas dako ang iyang kaisog. Ug ikaw ang talawan. Welcome to Truth Baptist Church. Kung wala ka na nanghid mo kuha, ug kuwaon nimo, you are a thief. Di ko ganan nini nga pagwali, kay ikaw us kakawatan. Kung matinuoron ka, matinud-anon, ganahan good ka ni ini, kay imong gamit ang kawaton. Pero kung ikaw ang kawatan, masuko ka na, di ko mo balik, wakoy labot! Magadoon ka sa kamaturan, samtang nakadiri! Wow, isog ang Amerikano, tinuod yun. Kaya ka na ang gikinahanglan diri kung ngay mga tao nga mamakak, mangawa, kinahanglan ta sa magawali, musulti sa kamatuoran, aron ng tao mo anhi diri sa tubang magtarong sa ilang relasyon sa Diyos. Undang yung paghimo mga alibay and get right with God. Oh, you're gonna like this one. Kung ikaw us ka cheater diha sa eskwela, magkopya-kopya ka. Kana way labot sa imong ginikanan? Nagpili ka niya na tungod ka ikaw us ka tapo lang nga bagakon. Ay, tao sa tapita nga musulti sa kamaturan kabahin sa chinin. You're a lazy liar. Nagpakarong ingnon ka nga kanang imong tubag kung o ang kamaturan nagikan sa imong silingan. Nga naman ikaw naghimo niya na kay tapo lang ka, di ka lang magtuon para sa imong kaugalingon. Mahadlok ka nga maulaw, mag-ubos ang imong grado. Tapulan, bagakon. At tungod sa akong kinikanan, karon sa imong kinikanan, magsulti nimo, kinahanglan ka mag-cheating diya sa eskwela. Ikaw nga ako nanak. Kung ikaw mo kung mag-testing ka unyang hapon, nag-expect ko nga ikaw mag-cheating. Imong kinikanan ba, naghimot niya na? Ako wala ha. Kung ikaw nag-appeal sa mga kahilayan, nining kalibutan ha, nagpili ka niya na tungod kay ganahan ka. Pag-inom, sigarilyo, I lost the word for gamble, sugal, pagsugal. Appeal manggurang lottery. Na yellow box, bisa na sa Dapitan City. It's gambling and it's against God's will. Pero Pastor Mike, na-chance nga madato ko. Kajut lang, kay butol gihapon ka. Dali mausik ang tanan, aron walay tao na-chance nga mangayo nimo. Akong plano karon magsulay ko
Kung nasi bisang kinsa nga wala pa nasuko nako, magsulay kong syapod masuko karon. Sakto bang? Saptan ba? Nasave ko sa grammar gamay. Is the word magpasuko sa tanan? I might as well get it all done. Mag-finish ko sa tanan, ang tanan tao masuko sa priyo nga panahon. Alright? We all notice something? Si Pastor Mike dali mahadlok ninyo. Mangita ko laing church. May dakang talo nga pastor dali mo wali kabayan sa sala nimo. Pero dali sa Truth Baptist Church, ikaw magadong sa kamatuoran. Tungod kini nga pastor na iguma kanimo, di ko gana maguba imong kinabuhi. Kung ikaw mahimong uska bayot, uska tamboy, kanaway labot sa imong kinikana, kanang imong choice. Tungod ganahan ka. Ay, listen na mina. Ang pagkabayot, pagkatamboy, magsupak gayod sa tibuok plano sa Diyos sa iyang kamugnaan. O makabasol ka sa imong papa, makabasol ka sa imong mama, pero ikaw ang magpili sa imong mga higala, o kuyog-kuyog ka sa mga bayot, o kuyog-kuyog ka sa mga tamboy. Listen to me. Ang Diyos ng mga Kristohanon, maglikay niya ng klase sa kadautan. Oh, pero kini akong higala. O magsulay siya mo, danay kanimo nga to sa kadautan. Oh, Pastor Mike, kinahanglan ta mo, dawa sa tao. Oh, samang ang Diyos mo dawa kanila. Ang Diyos mo sulti, oh, dautan ka, ganan ko muluwas ni mo, aron mausubay mong tibok kinabuhi. Kanang pagdawa sa Ginoo. Ikaw makabasol ni bisang kinsa para sa imong mga decision, pero ako nagapasidaan kaninyo karong buntag. Ang Diyos wala gayud nagdawat niya ng alibay o dili niya sugtan sa atong panahon karon. Ikaw man ang mupasan sa responsibilidad alang sa imong kaugalingong nga mga decision. Kung ikaw mo tindog at ubangan ni Jesus Kristo, dili siya mga tanak kanimo kabahin sa batasan sa imong ginikanan. Romans 14:12. Sa mao, unyang apaagi, ang matag usa kanato, muhatag og husay sa iyang kaugalingon ngadto sa Dios. Pagkaulaw sa Kristohano nga naggamit sa mga sayop sa iyang ginikanan, ingon nga alibay alang sa iyang dautang tinguha sa pagsulay sa kalingawan ni ining hugaw nga kalibutan. Kumusta ta? Kinsa imong gibasol para sa imong mga decision? Ako magprangka karon na nasumpol gayud ko sa mga alibay sa taong naluwas alang sa ilang pagtalikod sa Dios. Ang Ginoo wala nakasala batok kanimo. Are you listening? Ang Ginoo wala nakasala batok kanimo. Pero ang akong papa, akong mama, akong lolo, akong lola, akong parente, akong maestra, akong maestro, Balik to ko sa Ezekiel 18, verse 20. Ako rin mo basa. Ang kalag nga nagapakasala, kini mamatay. Ang lalaki na anak, dali mo pasan sa kadautan sa amahan. Niyang amahan mo pasan sa kadautan sa anak. Ang pagkamatarong sa matarong, maanaangan ha kaniya. O ang pagkadautan sa dautan, maanaangan ha kaniya. Ang Diyos, nagatoo sa kaugalingong responsibilidad. Kinahanglan tang muundang og baso sa uban sa atong kaugalingong mga decision o pagsunod lang sa Ginoo. Kung dali ka magsimba nga faithful, kana man ang imong sayop, way labot sa imong kinikanan. Kung mag-decision ka nga mo sugod sa buwangon nga uyab relasyon, kana man ang imong sayop, dali mong kinikanan. Kung
Kung dali ka mo basa sa Biblia, adlaw, dugay na. Tungod kay tapulan ra ka. Kana man ang imong sayop. Sorry. Kung daghan ang mga adlaw mo labay, ug talag sa unra ka mo ampo, kana ang imong sayop. Kung dali gayud ka mag-memorize sa mga Bible verses nga among ipasa diri or bisan unsay lain, kana ang imong sayop. Kung maglaag-laag ka uban sa imong daan barkada, kana man ang imong sayop. Hangtod karon wa gyud ko nagkaila sa kinikanan, nagsulti sa anak, "Uy, kinahanglan ka mo kuyog kanila, lag na." Unsang pinakadakong kabalaka sa mga kinikanan, "Uy, ako na kanunay maglaag." Diba? Kanang imong decision. Unsay mensahe karon? Pastor Mike, isog yun ni kabalo ko. Pero naay problema diya sa culture. Diin ang mga tao kanunay magbaso sa uban para sa ilang kaugaling mga decision. Dawata ang responsibilidad alang sa imong kaugaling ang kinabuhi o buhata ang matarong. So ako mga tanan nimo, kinsa gibasol nimo? Gibasol? Kana ba? Kinsa imong gibasol? Kung ikaw, dalit mo ba sa Biblia? Kung ikaw, dalit mo lagad sa Ginoo, kinsa man ang tao nga gibasol nimo? It's time to stop. Ang Diyos dalit mo dawat. Ang Diyos dalit mo dawat. Ang uban ninyo, kinahanglan maghimo sa decision karon nga motugyan sa paghukom sa imong mga kinikanan ngadto sa Diyos. Did I say that correctly? Sayop ko? Ikaw ganang muhukom sa imong kinikanan. Kay na siya'y sayop. Kinahanglan ka mutugyan niya nga to sa Diyos. Siya ang maghuhukom dali ka. Tugot ang Diyos, magpaka-Diyos. Ikaw, musunod ka niya. On every head bowed, every eye closed.